Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Aba, may nag-message sa akon. Hindi. Si Puloy? Anong mensahe niya? Ay, basyang, my love. Away, taki natalikdan o kung ginabayaan man. Way lang ako nakapabatsiyag, sumugod sang nagpadala ako sang mensahe sa imo. Tungod busy lang ako sa pagpreparar sa akon mga ginaplano sa akon kag sa aton nga duha. Ay labi na rin sa aton nga duha. Akon mag-updanay na kita. Mahatagan ta ka sang imo tanan nga maluyagan kag mahatag ko ang kalipay nga hindi mahatag ni Premiloy sa imo. Te, halong kakita ba siyang may love, ha? Why ko nag-upod kay Rosing? Kay si Rosing kag si Miloy among bagay, te? Okay man ba siyang? Halong? Hindi. Grabe pagligad siyang panahon. Baw, kanami matyagon nga. Ay, dali na lang ko sabton siya ako naluyagan nga si Katrina. Uy, hala, do si Paremiloy man ako? Paremiloy! Oh! Ay, kasadya si kabuhi ta. Kailan kita kabulan na ba kita ay? Anong binulan nga? Tuig? Oo, tuig na. Ay, natulugan siguro ako sa Malawi na panahon ay. Kamusta ka na, Premiloy? Doon nagwapo ka na gidaw. Natural, nagpamarbas ako. Naglagaw ako to sa guluntingan ni Kwad. Ni Pirot? Ni Pirot. Kabalo ka na siyang balita nga, ginakutso-kutso ka ni Paripuloy. Ay, nagaduro diskarte ka kuno kay Mary Rosing, bisan kasal na kamo ni Basyang. Wala gani nagbato ang politiko sa kapwa politiko sa balbalada isyu. Akong bato kay Puloy. Abaw, gapakabuot kay Gigale? Buot ako, kay balad mo. Good boy, tas si Miloy. Abaw, amo nang pinakanami kay good boy ka. Good boy. Good boy. Good boy. Oo. Pero, Miloy, ano to? abi mo, malipayon gid ko sa buong kay kamo lagi dyan ni Basyang ang nagdayunay. Ay, oo, hindi ba ko gali kapate? Oo, hindi ka kapate. Oo. Aba, o ti siyempre ang imo balang abilidad, ara gid ya. Abilidad? Ara si Basyang mo. Miloy. Oh, ga. Bawa. Oh, ga. Kasaho ka lang ba? Kasaho ko lang ba? Manong tapos na di itong programa, di na pagkapagtawgon ka. Kung di pagali matapos, hindi ka pa magtawag sa ako. Ay, hindi. Di magtawag. Bitbitain nyo kayo kasakit, nasang kamot ko. Nabayaran mo na de. Siyempre, wala pa eh. Sa pagkamas may kwad ho, silyo ka naman nakatigog. Maubot sa script yan. Ay, Basyang, doon nagwapa ka nag-insubo nga, tigan-i ko na siyang ginauyatan yung mga plastik ko. Ay, hatag lang siyang plastik ka isa. Duway man yung nodle, plastic mo lang na. Ay, natural kay gaan ta sa kwarta para magka-grocery siya para sa iya. Ay, wow, kanami ka dyan kamiloy. Kapapakis ko bimiloy. Wow, kanabi. Kaya ko ito binadala, hindi ko matsidihan ko na doon. Ay, dire pa kamoy ang aduan, naghalukana sa tubang ko. Ate ko gusto mo, halukan ko ba di ka? Hindi ko na yung mabaton, Permiloy. Alang-alang ba si Basyang mahalok si Ibo? Isa siya. Si Katrina na lang yung akon. Sige, si Katrina na lang Ibo. Oy, ano balita mo kay Ricky kay Kwan?
Kay, Ay, ano si biya yung segunda? Enrique. Ay, sus, may nubya na to subong, si Kristen. Ay, Kristen? Oo. Ito may kilala. Ba't kung ka Kristen daw? Eh, si Kristen Dilaw to nga lang, kung Okay, siya okay. nubya. Kristen Dilaw to. Oo, kilala mo na. Kilala ko na siya. Ay, pero, Siya nagkaroon na buguan ko nagligan ay. ay, oo, atong dinambal mo sa akon sa pagtawagan na ita. Oo, amo to siya. Amo na wala ma-play ang episode mo. Naisyaga. Ay, nagaulan-ulan naman. Kalain sing tiyempo. Pero, dukasan ulang. Duwa na katuig ang nakaligad. Kat, Lola? mapungko ako dali sa tupad mo, ha? Hola. Or, te, kamusta ka na? Okay na ako, Lola. Kamusta ka mo ni Jojo? Ha? Malipayon kami ni Jojo, la. Aba, malipayon man ako sa inyo para... Uy, nagpilitla ka na, la. Amo na kasi gaedad na si Lola mo. Anong but mo silingan, la? Malipayon ako para sa inyo nga duwa. Lola? Malipayon ako nga kamugid nga duwa ang nagdayon ay. Salamat, Lola. Abi mo, la. Sa tuod lang, grabe gid ka malipayon sa busa akon. Oh, nagaulan-ulan naman. Ay, basta mag-amon ni Apo nga gaulan-ulan, mas malipayon ko. Nga, Lola, ha? Kasi makakupanay naman kami ni Miloy ko. Abi mo, Lola. Ano, Apo? Do hindi ako makapati. Hindi ka makapatay sa ano? Nga kamugid ni Lolo Miloy magdayunay. Sa kalawig balas ang panahon. Pero kamugid ang gintabo nga duwa. Kasi patuloy namin na pinaglaban ang aming pagmamahalan. Ara. Ara nagali nagahimos ng jingjing. Pamangkuton ko siya bikon anong amo ni sudan. Magwa ko diri sa kwarto. Anong sudan ka na? Ano? Ay, ya. Itlog? Pinasmaya mo na. Ipang pamahaw sa aga. Sige nang, hambalala ko karon kon mamahaw na kita. Kay magwala ako diri. Kay balo ka naman. Basta pagkaon, abdi ko daya. Uy, hala, Lolo Ilyong, ikaw na ini. Mas kubado? Abaw! Doon nagwapo ka naging subunghaw. Ay, diya, dugay na na ya. Baw, talagsa na lang ta makakit-anay, no? Amo gani, no? Sako ko bi, kadamo na bisang ginobra ko subong. Abaw, pila na katuig nagligad, bro. Abaw, duway kagyapon nagliwat, ah. Do, kaniwa mong gyapon sa imo? Ati, siyempre,
Kay bisan pila na katuig ang nakaligad, siya man yapon ang ginapanumdum ko. Ay ba? Ay, ara sa gyapon gali sa imo tagipusoon. Bisan pila na katuig nakaligad. Oo, Lolo Ilyong. Ano abi kay? Ambot. Palangga ako gid siya. Ote, may balita ka na sa ila nga duwa ni John Roy? Away na. Way na ko yung nakipagbalita sa ila. Pero bati-bati ko. Daw break na kuno sila. Abaw, amo nang wala balita pero nahibalaan mong nagakatabo sila. Siguro ginastok mong Facebook nila ay. Wala. Wala kuya. Pero kita ko to, si John Roy, may iba na nga babae. Ba? Teke, nag-break sila, laban-laban, lipay ka eh. Amo gani lo eh. Daw may chance ako. Abaw, ati, sige mas kubado. Padayuna na kay suportahan na kaya. Abaw, sige Lolo Ilyong. Sumdi subong ang pagsuporta sa akon. Pamahawi ako. Dili lang tayo makadto Okay Uy, hala. Lolo Ilyong, nakita mo na ha? Eh, wala. Ha? Ngaway mo makita ha? Kabalo ka na gid nga may edad na kuya. Di siyempre buron ang panulo ko. Si Rose inaho. Upod niya ang miga niyang agi. Ay, doon. Oo, sundan ko sila ha. Diri ka lang anay. Oy, mas kubado. Mas kubado. Rose, pulta ako. Ba? Mas kubado? Ikaw? Oo, ako. Ba? Ay, duwa na katuig ang nakaligad. Dukasan ulan, pero kadamo sa natabo. Ang pinakanami kay wala gid madula ang balatsyago ni Mas Kubado kay Rose. Ay, sabay pa nga matagaan na siyang katumanan ang gugma ni Mas Kubado. Uy, hala, kilala mo ni Gali? Salamat kay Ari ka, Mas Kubado. Uy, dumahibi si Rose how? Uy, Day, naano ka? Pasalamat kida kong Ari si Mas Kubado. Uy, ngahaw, nga nagapasalamat ka ni sa iya. Ha? Abot silingon, may chance ako. Salamat kay may malibre na sa aton pamahaw. Oh!